apasumpay niining kainit mga katropa. Bullseye! Bullseye! Adunay pag-auhag karon si Senador Chis Escudero. Kalabot na mga higala lagi niining kainit na to. Suma may galas pag-asa doon naman kunoy El Nino. Now, nanawagan karon mga higala si Senador Francis Chis Escudero sa gobyerno nga gamiton sa gobyerno ang 30 billion pesos nga Rice Competitiveness Enhancement Fund kun RCEF aron nga matabangan ang mga mag-uuma labi na diri may higala sa Mindanao. Ilabi na karon nga nasugod na ang epekto sa huaw o dry spell sa pipila ka mga lugar mga kaigsunan. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! Suma may galas pag-asa o kon Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration unom ka mga dakbayan mga higala o unom ka probinsya o ang dakbayan sa Davao ang maapektuhan mga igsuon sa dry spell. Apil deta diri ang mga galas Davao del Norte. Gipasabot ni Escudero nga ang maong pondo nga gihimo ubos sa Republic Act number 11203 o ang Rice Tarification Law mahimong gamiton aron nga matabangan ang mga mag-uuma nga nag-atubang sa kakulang mga higalas uwan nga dunay epekto ngadto sa ilaha mga higalang umahan o yung marusab kining pagsaka karon sa presyo sa krudo o ang umaabot mga higala nga o gining pangandaman lagi nga El Niñong magsugod kuno may galas buwan sa Hunyo pastilan. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Matod pa niya may galang adunay 15 billion nga bahin sa RCEF nga gitagana alang sa other priority programs, activities and projects nga mamahimong i-realign alang sa lakang nga makapalig-on sa produksyon mga higala sa bugas. Usa pa mga higala sa matod pa ni Escudero nga usa pa sa makatabang sa itong mga mag-uuma mao ang bahin sa 30 billion gikan sa Rice Competitiveness Enhancement Program. Ilabi na ang 15 billion alang sa ubang priority program nga pwedeng ma-realign into specific program nga makaapekto mga higala directly ngadto sa ato mga farmers. Bullseye! Bullseye! Dugang pa niya may galang kini mamahimong gamiton na para sa dugang pinansyal ug tabang rice credit, suporta sa irigasyon ug uban pang lakang batok sa emerhensiya sa produksyon sa humay mga katropa. Bullseye! Bullseye! Suma may galas pag-asa ang dry spell mulungtad hangtod tulo ka sunod-sunod nga bulan diin ubos sa normal nga ulan. 21% ngadto na sa 60% ang pagkunhod nga nakita sa musunod nga mga lugar. Ang Basilan, Davao del Norte diri sa atong probinsya, Davao del Sur, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga del Sur ug Davao City mga kaigsunan. Bullseye! Bullseye! Wa pa gani mga higala moabot ang El Nino. Matod pa ni Escudero, gilauman sa Hunyo kinahanglan nato nga andaman pag-ayo kung walay igong tabang ang mga mag-uuma maapektuhan ang produksyon sa humay. Gibutyag usab sa pag-asa nga 13 ka mga probinsya sa Mindanao ang ubos mga higala sa dry condition nga nasinati ang hinay nga klase sa huaw nga adunay duha ka bulan nga ubos sa normal ang ulan hinuon sa pagkakaron wala pay probinsya sa Mindanao nga giila nga anaa na sa drought status mga katropa. Bullseye! Apan sa Luzon adunay lugar sama sa Isabela katong atong gi-mention kanina nga taas kaayong heat index. Isabela ug Cagayan nga nakasinati na karon og drought o hulaw mga igsoon. Tungod sa padayon nga kakulang sa ulan ug sa umaabot nga El Nino, matud pa ni Escudero nga ang gobyerno kinahanglan nga muhimog laka nga forward-looking aron nga malikayan ang dakong kadaot sa produksyon ug masiguro ang igong supply sa bugas alang sa tibuok Pilipinas. XFM Katropa. Alas